Good morning mga idol. Gikan tag dagat no nanulo ta. Ug natay kuha diri apa diri sa motor mga idol Kung pakita sa inyo mga idol. Kay magsabaw ug magkilaw ta karon mga idol. Kita niyo sa inyo akong kuha mga idol. Kadlawon ta nanulo mga idol no. Kadlawon ng hunas ron. Katong ko katunga sa galon. Gandaghan jud. Tanang uhuon mga idol, makita na to. May last ako nga salmonitis ang dagan na ni mga idol. Salmonitis na itang ipanulo gabi agi ng kadlawon. Karong patanawat mga idol na hiyaga na ta. Okay ra dagan-dagan pagkuha. Dara mga idol, ito lang hiwad. Ubay gud makasabaw kilaw kita ano yung mga lambay nga pinakadako ako nakuha mga idol. Kini nga lambay mga idol mga ni pinakadako nga ako nakuha ako rin ipana mga idol kay adlo ko mapaakan ba dako kayo dago kay paak sigma kuanan tas paak na impas yun, naraya mga paak mga idol ng iputol. Dagko kayo. Dua kubok. Mga nila pinakadako nga lambay nga ako nakuha mga idol. Kapatag bangos, isa kabuok. Mga ito sa bawon ron, nagkang lambay. Kilawon na ito na yung salmonitis mga idol. Mga itong kilawon mga idol. Mga itong kilawon. Kaya sobra na salmonitis. Ato namot nga asin. Yung atong ibulad. Para nayapon tayo masudan. O wala tayo sudan nun. Daghan natin itong kilaw. Daghan pa tag sobra po do. Karoon niya ibulad. Lunod na itong sinabaw mga idol. Puno kayong kaldero mga idol. Sinabaw. Sinabaw na lambay o katong bangos mga idol, madanggit. Naasa tuwin sa kapaak. Kada dito. Okay. Ito ang gamay mo rin. Pagkuha. Panguan ito raw. Bana, bana. Putas. Anak ang tong ginapon. Ano lang Mo, ayaw mo. Ako na. Gamay man iya mga kamot na. Ako man yung lawas. Siguro. Di no pag. Napay ulo dali di ako. Di ate lawit eh. Lawit nang haan eh. Ito, dagat. Dito ko magluto. Ay? Bastos ko siya yung dati din. Bastos mo. Ma! Video ako. Ma, oh? Kadami. Ah? Ano yung tapa niya? Ma, bayag. Lumiyan na, di ba? Ano na, wala naman yung kuha? Ano na? Kana, naman po na. Ako kanira dito ako Pista. Pista. Napa maniunod ba? Jadi oh. Ang gawa sa man siya ganina takan. Kasi lipat daw.
Di ako, Bi. Di lagi nakukuhaan. Ay, dugmo ka. Mama, naglaway ko si mama. Ang laway sa mama. Huwag mo naglaway. Kaunan po siya, anak. Andun na. Nakunay ulo. Agita, Gino? Ano kayo? Mag-iba ng kanin. Ito kaya mo ano? Nalalagi ta asog baba diri na ako. This one. Naay man na nato man na.